Karon, atong tun-an ang pulong sa Dios sa sermon nga giuluhan, magpapanaw ug latagaw. Ang mga tao nag-ingon nga ang atong kinabuhi sama sa usa ka magpapanaw. Nan, dili ba ang usa ka magpapanaw nagpasabot nga aduna siya'y destinasyon sama sa yutang na tawhan? Apan, nining kalibutan na, dili lamang mga magpapanaw, kundi daghan usab nga mga naglatagaw. Wala sila nakabaton og saad sa langit, ni nahibalo sa katuyuan sa ilang kinabuhi. Ang resulta, nagusik-usik sila sa ilang panahon, nga wala mahibalo sa kahulugan sa kinabuhi. Ang atong kinabuhi lumalabay lamang. Murag paspas nga milabay ang napulo o 20 ka tuig. Ang tanan mulabay sama sa kilat sa kahayag. Dili ba ka muuyon? Mahitungod niini, ang Hebrews chapter 11 nag-record nga ang atong mga katigulangan sa pagtuo nagpuyo isip mga magpapanaw dinhi sa kalibutan. Tungod kay kanunay naa sa ilang hunahuna ang gingharian sa langit, ilang gihulagway ang ilang kaugalingon nga mga magpapanaw. Kadtong adunay pagtuo nagamit sa maong mga ekspresyon. Bisan pa niana, adunay mga tawo usab nga wala magunahuna bahin sa gingharian sa langit. Wala sila'y pagtuo sa Dios ni paglaom sa langit. Sumala sa mga pagtulunan sa Biblia, lisod isulti nga ang maong mga tao maoy mga magpapanaw dinhi sa kalibutan. Unya, unsa may atong itandi sa ilang kinabuhi? Makaingon kita nga kining mga tawhana, mga latagaw nga wala mahibalo kung asa sila paingon. Sila gapaanod nga walay tumong. Atong misyon ang pagpukaw nining mga naglatagaw ug paggiya kanila sa hustong dalan aron kita makabalik sa gingharian sa langit nga magkauban. Dili ba una kitang gitawag ngadto sa kamatuoran tungod sa maong mga rason? Adunay usa ka butang nga akong namatikdan sa akong katapusan nga pagbisita sa Estados Unidos. Sa US, ingon man sa South America ug Europe, adunay daghang mga lubnganan sa sulod sa mga lungsod nga talagsaon sa Korea. Natingala ako. Sa dihang nakakita kog daghang lapida, akong gipangutana ang overseer nga miuban kanako. Unsa kining dapita? Og siya mitubag, kini mao ang mga lubnganan. Sa pagkatinuod, ang mga lubnganan anaa sa tunga sa syudad. Samtang nagtanaw ko nila, nakaunahuna ako. Ang tanang mga tao sa katapusan maanaa sa sulod. Bisag unsa pa kagamhanan o gadunahan ng mga tao, sila mahimong usa ka kumkum nga abog. Mao bakha kini ang hinungdan ngano nga ang mga lubnganan gitukod sa tunga sa syudad aron kanunay magpahinumdum sa mga tao sa kinaiya sa kinabuhi sa tao. Wala na ako pangitaa ang orihinal nga katuyuan. Apan kini nga hunahuna misantop sa akong hunahuna. Sa dihang atong hisgutan kining butanga, atong mahunahunaan ang pagtulunan Hesus bahin sa dato ug si Lazaro. Sa sambingay sa dato ug si Lazaro, adunay usa ka adunahan nga tawo nga nalingaw sa iyang kinabuhi dinhi sa yuta. Samtang siya naglingaw-lingaw, siya natigulang ug namatay. Si Lazaro, usa ka makililimos, natigulang usab ug namatay. Apan, ang matag usa kanila miadto sa lain-laing dapit.
Niya na lamang, ilang nadiskubrihan nga ang kamatayon dili mao ang katapusan sa tanan, kundili ang sinugdanan sa usa ka bag-ong pagsugod. Si Lazaro misulod sa bag-ong kalibutan nga gitawag og gingharian sa langit, ug ang dato misulod sa bag-ong kalibutan nga gitawag og impierno. Kung matapos na ang atong kinabuhi dinhi sa yuta, moabot ang walay katapusan nga kalibutan. Duha ka matang sa kinabuhi ang naghulat kanila. Ang kalibutan sa walay katapusang kalipay o ang kalibutan sa walay katapusang pag-antos. Bisan tuod si Lazaro nagpuyo sa usa ka kabus og miserable nga kinabuhi dinhi sa yuta, siya miadto sa gingharian sa langit. Kanunay niyang gibutang ang iyang paglaom sa gingharian sa langit. Tungod kay siya adunay paglaom sa langit, siya nagpuyo sa iyang kinabuhi ingong usa ka magpapanaw. Nagtuo siya nga ang usa ka mas maayong kinabuhi sa usa ka labi ka maayong nga kalibutan, mupadayag sa iyang atubangan sa iyang pagbalik sa iyang tinuod nga puloy-anan. Sa laing bahin, ang dato wala magkinabuhi niining paagiha. Wala siya'y padulngan. Nalingaw lang siya sa iyang adlaw-adlaw nga kinabuhi, nagasto sa iyang kwarta nga maluho ug nagpahayag og gahom sa uban. Samtang nagkinabuhi siya nining matang sa kinabuhi, sa ulahi sa dihang siya natigulang na, nagmasakiton ug sa ngadto-ngadto namatay, adunay sangputanan. Naghunahuna siya nga ang kamatayon mao ang katapusan sa tanan, apan usa ka walay katapusan nga kalibutan naghulat kaniya. Unsa kanindot kung ang usa ka maayong kalibutan naghulat kaniya. Apan, ang naghulat kaniya usa ka miserable nga kalibutan. Naganto siya pag-ayo nga nangayo siya sa Dios. Palihog ituslob ang tumoy sa usa ka tudlo sa tubig ug papugnawa ang akong dila. Dili siya makalingkawas sa silot, pag-antos ug kasakit. Samtang atong susihon kini nga butang karon, importante kaayo ang paghinumdum sa mga pulong sa Hebrews chapter 11 nga nagtudlo kanato nga kita mga magpapanaw dinhi sa yuta. Adunay dili maihap nga mga naglatagaw nining kalibutana. Kinahanglang sultihan nato kadtong mga naglatagaw. Wala kita na tao nining kalibutana aron lang maglatagaw. Mga magpapanaw kita nining kalibutana, ug sa dili madugay, kita mobalik sa atong langit nung panimalay. Niining paagiha, kinahanglan nato silang pasabton sa ilang tinuod nga pagkatao. Aduna bay bisan kinsa nga nagpuyo silang kinabuhi nga adunay tumo nga moadto sa impierno? Walay usa. Busa, tungod kay adunay daghang mga naglatagaw, kinahanglan natong sultihan sila mahitungod sa gingharian sa langit. Kinahanglan natong ipaambit kanila ang malaumon nga mensahe. Kung unsa nga matang sa mga aksyon ang kinahanglan natong buhaton aron makabalik sa walay katapusang gingharian sa langit. Atong susihon ang pulong sa Dios nga gisulat sa basahon sa John chapter 14. Sa John chapter 14, og mingon kanila si Jesus, ayaw kamo kaguol. Salig kamo sa Dios ug salig usab kanako. Sa balay sa akong amahan, adunay daghang mga lawak ug moadto ako aron pag-andam og dapit alang kaninyo. Kung dili pa kini tinuod, dili ko unta kamo sultihan niini. Ug kun atuan na ako didto o makaandam nagdapit alang kaninyo, mubalik ako ug kuhaon ko kamo aron bisag asa ako atawa usab kamo. Si Jesus mingon, ang balay sa akong amahan adunay daghang lawak. Dugang pa, kana nga mga lawak anaa sa mahimayaong kalibutan. Dili ba kana nga kalibutan mao ang paraiso nga gipangandoy sa katawhan? Ang Dios mianhi dinhi sa yuta aron sa pag-abli sa pultahan sa ingon ka mahimayaon nga kalibutan o gipahibalo sa iyang mga anak ang dalan paingon niya na nga kalibutan. Iyang gitudlo ang tanang kamatuoran o gitukod ang tanang pagtulunan sa wala pa siya mibalik sa langit.
Kinahanglang musulod kita nining kalibutan na. Mao nga kinahanglan natong hinumduman nga kita mga magpapanaw dinhi sa yuta. Dili unta kita magpuyo nga daw kining yutaa, mao ang atong tinuod nga puloy-anan diin kita magpabilin sa walay katapusan. Unsay buti pasabot sa magpapanaw? Unsa ang kinaiyas sa mga magpapanaw? Mibiya sila pagkahuman sa kagabhion, dili ba? Bisan tuod ang higdaanan, dili komportable o dili sila ganahan sa dekorasyon sa kwarto, unsay ilang reaksyon? Wala sila maglalis bahin niini. Kini ang hunahuna sa usa ka magpapanaw. Kinahanglan nga aduna kitay manggihatagon nga kasing-kasing. Ang pagpakigbisog alang sa mga butang niini nga yuta, musangpot sa pagpamiligro nga mawala ang gingharian sa langit, dili mao ang tinuod nga kabubuton sa Dios nga nagpadala kanato ngadto sa espirituhanong syudad nga dalangpanan. Kita kinahanglan nga makakaton sa balaan nga kabubuton ni Amahan o Ginahan aron na atong makabot ang pagkamasulundon, adunay hugot nga pagtuo ug mapurma ang panagiusa uban sa mga kaigsuonan. Dugang pa, kinahanglan natong usbon ang atong sayop nga kinaiya aron mahisama kita sa Dios. Dili ba kita kinahanglan nga magpuyo sa ingon nga kinabuhi ug unya mobalik sa atong walay katapusan nga langit nung puloy-anan? Kadtong andam nga magkinabuhi nining matang sa kinabuhi, ang ayan nga tawgon ang ilang kaugalingon nga mga magpapanaw. Apan, kadtong napakya sa pagkinabuhi nining matang sa kinabuhi, dili matawag nga mga magpapanaw, kundili mga latagaw. Katingad-an, sa dihang atong tan-awon ang Matthew chapter 7, atong makita nga ang gidaghanon sa mga naglatagaw mas daghan kaysa mga magpapanaw. Atong ablihan ang basahon sa Matthew chapter 7. Atong tan-awon ang Matthew chapter 7 verse 13. Sa inyong pagpangita sa dalan sa kinabuhi, sulod kamo sa sigpit nga gangaan, kay ang lapat nga gangaan ug ang sayon nga dalan paingon man sa kalaglagan. Unsay mahitabo? Mao kini ang gisubay sa kadaghanan. Makasubo, mas daghang tawo ang nagpaingon sa kalaglagan. Atong tan-awon ang verse 14. Apan masigpit ang gangaan ug malisod ang dalan paingon sa kinabuhing dayon ug jutay ra ang nakakaplag niini. Kung atong tagdo ng tibuok kalibutan nga populasyon nga 8 billion, ang gidaghanon sa mga tawo sulod sa atong kamatuoran gamay ra kaayo. Mga igsuon, kung kita naglakaw sa dalan sa usa ka magpapanaw, kinahanglan gayud natong pukawon ang mga latagaw. Kinahanglan pukawon nato ang mga naglatagaw ug tultulan sila ngadto sa langit nung yutang natawhan aron kita kuyog nga makabalik didto. Dili ba kini ang hinungdan nga kita kinahanglan nga mosangyaw? Wala sila kahibalo, apan nahibalo kita. Tungod kay kita nahibalo, kita kinahanglan nga mutudlo niadtong wala mahibalo. Dili ba kini kabubuton sa Dios? Ang kinabuhi sa tao lumalabay gayud. Busa, kasagaran gihulagway kini ingong usa ka tinulo sa yamog sa usa ka dahon. Atong ablihan ang basahon sa 1 Peter chapter 1. Dili gayud nato hunahunahon nga kining yutaa mao ang atong walay katapusan nga puloy-anan. Atong tan-awon ang 1 Peter chapter 1 verse 22. Karon nga nahinlo na kamo pinagi sa inyong pagsunod sa kamatuoran ug may matinud-anon ng gugma alang sa inyong isig ka magtotoo, paghigugmaay kamo sa kinasingkasing gayud. Kay kamo na tawo pag-usab dili sa tawhanong paagi, kundili pinaagi sa buhi ug walay katapusan nga pulong sa Dios. Kaya nag-ingon ang kasulatan, ang tanang mga tao sama sa sagbot ug ang tanan nilang katahom sama sa bulak niini. Ang sagbot mamatay ug malarag ang bulak niini. Apan ang pulong sa Dios magpabilin hangtod sa kahangturan. Mao kini ang maayong balita nga gisangyaw nganha kaninyo. Unsay gingon sa Biblia bahin sa tanang tao? Ang tanang tao sama sa sagbot nga nalaya. Unsay gipakasama sa Biblia sa ilang himaya?
Ang ilang himaya sama sa mga bulak nga mamulak sa makadiyot ug unya mga tagak. Nagdugay ba kining mga butanga? Wala. Dili ba kini mahulagwayong nagpatinaw nga sila dili mulungtad hangtod sa hangtod? Dili na to angayng panganduyon kining lumalabay nga kinabuhi kun dili tinguhaon ang walay katapusang kalibutan. Bisan tuod si Lazaro nagpuyo sa usa ka lisod nga kinabuhi dinhi sa yuta, sa dihang siya misulod sa walay katapusan nga kalibutan, usa ka hingpit nga lahi nga kinabuhi ang nablihan. Gidala siya ngadto sa mga bukton sa Dios o gihupay sa kahangturan sa mahimayaong gingharian sa langit. 천국의 그 영광에 나아갈 수 있는 이와 같은 그 삶이 그 순간부터 영원히 이제 열리게 되는 것입니다. Sa dihang matapos na ang iyang kinabuhi dinhi sa yuta, kadtong nagkinabuhi nga mapuanguron ingong mga magpapanaw, makadawat og walay katapusang kalipay. Samtang katong wala, makasinatig panahon sa kaalautan. 불행이라는 시간, Gikan niya ng puntuha, magsugod ang panahon sa kahangturan. Unsang matanga sa kinabuhi ang ihatag kanato, walay katapusan nga kalautan o walay katapusan nga kalipay. 땅에 살아 Mahibalaan kini sa panahon sa atong kinabuhi. 이래서 Dili ba mao kini ang hinungdan nga ang Dios padayon nga nag-awhag kanato pinagi sa Biblia sa pagtuon sa mga pulong sa Dios ug sa pagkinabuhi sumala sa iyang mga pagtulunan dinhi sa yuta? 문의 당부하시고 부탁하고 계시지 않습니까? Ang rason nga kinahanglan kitang magkinabuhi sumala sa pulong sa Dios mao nga ang umaabot mao ang panahon sa kahangturan. 영원한 시간이 우리에게 오기 때문입니다. Ang mga balaan sa unang simbahan hugot nga mituo niini. 성도들은 Mao nga sila adunay hugot nga pagtuo sa pagbuntog sa mga kalisod ug mga babag bisan pa sa tanan nga mga pagpanglutos, mga kalisdanan ug mga kasakitan, kanunay nga nagpaabot sa panahon sa kahangturan. 믿음들을 다 갖게 된 것입니다. Atong tan-awon ang basahon sa 2 Corinthians chapter 4. Sa 2 Corinthians chapter 4 verse 16 kini naisulat. 우리 함께 보겠습니다. Tungod niini, wala gayud kami kawadig kadasig. Bisag nagkanam nagkahugo ang among lawas, ang among espiritu gilig-on adlaw-adlaw. O kining gamay og lumalabay nga kalisdanan nga among giantos, naghatag kanamog labihan kadako ug walay katapusang himaya nga labaw kaayo kaysa mga kalisdanan. Kay wala kami magtan-aw, sa laing pagkasulti, ang atong paglaom og tinguha dili sa mga butang nga makita, kun dili sa mga butang nga dili makita, kay ang mga butang nga makita dili mulungtad og dugay, apan ang mga butang nga dili makita walay katapusan. 지금 Bisan tuod dili nato makita ang gingharian sa langit sa atong mga mata, anaa kini. 세계를 Busa, ang atong tumong mao ang pagsulod nining walay katapusang langit nung gingharian. 천국의 세계이지 Dili kita angay nga mangandoy sa lumalabay nga mga kaharuhay ug mga paglipay-lipay dinhi sa yuta. 아니라고 이렇게 Si Apostol Pablo, kusganong nagpahinumdum kanato niini pinagi sa 2 Corinthians. Atong ablihan ang basahon sa Romans chapter 8. Atong tan-awon ang Romans chapter 8 verse 18. Giisip ko nga ang atong mga pag-antos nining panahon na, unsa? 우리에게 나타날 영광. Sila dili gayud ikatandi sa himaya nga ipadayag unya kanato. 비교가 아닙니다. Sa laing pagkasulti, kini dili ikatandi. 비교가 안 되는 좋게 비교할 수 없다고 했습니다. 여러분 Mga igsuon, nagatuo kita sa Dios tungod kay kining kalibutan nga dili ikatandi, ihatag kanato. Nadawat nato ang saad sa Dios nga ihatag kanato kining mahimayaong kalibutan ingong panulundon. Dili ba kini ang hinungdan nga kita nagtuo sa Dios? Kinahanglan nga kanunay natong pamalandungon ang atong kaugalingon nga magunahuna unsaon ako pagkinabuhi karon. 영광 돌리고 Ang akong kinabuhi ba nagdalag himaya o kalipay sa Dios? 우리 자신을 Sa pagbuhat sa ingon, kita kinahanglan nga magpuyo ingon nga usa ka magpapanaw dinhi sa yuta. Dili ingon nga usa ka latagaw. 살아야 하겠습니다. Ang magpapanaw adunay destinasyon nga balikan. 반드시 그것에 간다는 Determinado sila nga moadto sa ilang destinasyon. 목표의식. Aduna sila'y tumong. 그러니 이 땅의 그 Nagunahuna sila. Kung mulabay na kining kagabhion, sa dili madugay, mubalik ako sa akong yutang na tawhan. 오늘의 이부자리가 Pusa, wala ko'y labot, bisan tuod ang higdaanan dili komportable, ug ang dekorasyon sa kwarto nga akong ipuyan hugaw, ug dili sa akong gusto. 그것은 전혀 내가 개의치 않겠단 말이죠. Sa imong pagpanaw, magpabilin ka sa usa ka hotel sulod sa pipila ka adlaw. 영안에 머무르게 되는데요.
Mga igsuon, masuko ba ka kung ang hotel adunay dekorasyon nga dili nimo gusto? 여러분 거기에 마음 상하십니까? Tungod kay muli ka sa Pinoy-anan sa duha o tulo ka adlaw, dili nimo kini tagdon. 개의치 않습니다. Kinahanglang mugahin kita og panahon sa pagunahuna pag-usab sa atong mga kinabuhi karon uban niini nga kinaiya. 우리 모두가 꼭 되셔야 되겠습니다. Tungod niini, sama sa gitudlo sa Romans chapter 8, 어디에 둔다고 asa nato ibutang ang atong paglaom? Giisip ko nga ang mga pag-antos nining panahona dili gayud ikatandi sa himaya nga ipadayag unya kanato. 것도 아니다. Ang Dios mitudlo kanato isip iyang mga manununod ug miingon. Karon, ang kinahanglan nimong buhaton mao ang pagbalik. 뭐든지 아낌없이 Kinahanglang moadto kita sa kalibutan diin ang Dios nagsaad. Itugyan ko kanimo ang tanan. Atong basahon ang verse 16. Romans chapter 8 verse 16. Makigiusa ang maong espiritu sa atong espiritu aron pagmatuod nga kita mga anak sa Dios. 증거하시는 Ug kay mga anak man kita niya, madawat nato ang mga panalangin nga gitagana sa Dios ug madawat nato kini uban kang Kristo. 우리가 그와 Kay kung makikambit kita sa iyang mga pag-antos, makambit usab kita sa iyang himaya. Giisip ko nga ang atong mga pag-antos nining panahona dili gayud ikatandi sa himaya nga ipadayag unya kanato. 비교할 수 없다. Angay natong hunahunaon. 우리가 Ang pag-antos dili gayud makapugong kanato. 되거나 Dili gayud kami mawad-an sa kadasig tungod sa among mga pag-antos karon. Kung itandi sa himaya nga ipadayag dinhi kanato, ang atong mga pag-antos karon, mga kalisdanan, mga problema ug mga babag walay pulos. 상의 물들은 Kining mga butanga dili gayud makapugong sa atong mga lakang. 시킬 수가 없을 것이다. Mga igsuon, adunay kalainan tali sa usa ka magpapanaw ug usa ka latagaw. Ang usa ka latagaw walay yutang nga tawhan nga gusto nilang balikan. 집이 없습니다. 목적하는 고향이 없습니다. Tungod kay wala sila yutang na tawhan nga kabalikan, nagpokus sila sa karon. Dili sigurado kung asa o kung giunsa nila pagahin ang matag adlaw. 그냥 현실에만 급급하는 Apan, lahi ang kinabuhi sa usa ka magpapanaw. Bisan og medyo makadismaya og dili makapatagbaw karon, wala sila nabugatan kay dako ang ilang paglaom nga masulbad na kining tanan sa ilang pagpauli sa ilang puloy-anan. 소망을 갖기 때문에 오늘의 Tungod niini, wala sila mabalaka karon. 하지 않죠. Mga igsuon, dili ba angay natong diskubrihon ang mga rason nga kita kinahanglang motuo sa Dios pinaagi sa Biblia? 라는 우리가 다 되셔야 안 되겠습니까? Atong ablihan ang basahon sa Hebrews chapter 11. Hebrews chapter 11 verse 13. Nangamatay silang tanan diha sa pagtuo. 믿음을 따라 Wala sila makadawat sa mga butang nga gisaad sa Dios, apan bisan layo pa kayo nakita na nila kini o gikahinangop nila og mila sa dayag nga sila giunsa nila paghulagway ang ilang kahimtang dinhi sa yuta, mga langyaw ug mga lumalabay dinhi sa kalibutan. Kinsa ang silang tanan dinhi? Kung atong basahon gikan sa itaas, kini nagpakita kang Sarah sa verse 11, Abraham sa verse 8, Noe sa verse 7, ug Abel sa verse 4. Kini ang kinabuhi sa daghang mga katigulangan sa pagtuo. 내용이 되겠습니다. Kining mga tawhana nga mituo sa Dios nagingon, kita mga magpapanaw dinhi sa kalibutan. Sa pila ka adlaw, mubalik kita sa atong yutang na tawhan. Mga igsuon, tungod nini nga hinungdan, di nila gibutang ang ilang paglaom? Ilang gibutang ang ilang paglaom sa walay katapusan nga gingharian. Wala sila mabalaka sa karon. Sumala sa 1 Thessalonians chapter 5, kinahanglan kitang magmalipayon kanunay, magampo sa tanang panahon ug magpasalamat kita bisag unsay mudangat kanato. Sa pagbuhat niini, kinahanglan natong ipasigarbo nga kita anaa sa Dios ug masaligon nga kita makadawat sa kaluwasan. Kinahanglan natong ipasigarbo sa tanang tao sa tibuok kalibutan nga kita mga anak sa Dios. 모든 사람들에게 자랑 Dili ba kinahanglan nga magkinabuhi kita sa ingon nga kinabuhi sa pagtuo? Si Alexander the Great nagbilin og usa ka katapusang kabubuton sa dihang siya namatay sa batanong edad nga 33. 유언을 한 가지 남겼습니다. Ingong talagsaong mananakop nga mibuntog sa tulo ka kontinente, Asia, Africa ug Europe,
Ang mga tao taas og pagdahom bahin sa iyang kabubuton. Ang mga tao nagtuo nga siya magbilin og dakong katapusang kabubuton. Apan siya nagbilin og usa ka makapatingala nga yanong mensahe. 아주 단순한 한마디를 남겼습니다. Kung mamatay ako, palihog tuguti ang usa sa akong mga kamot nga igawas sa lungon. 밖으로 Kini ang iyang katapusang hangyo. 하는 그것이 유언이었습니다. Ang tanan natingala. 사람들이 굉장히 의아해했습니다. Imbis nga maghisgot bahin sa dagkong mga plano alang sa nasod o sa iyang manununod, gihimo niya kining talagsaong hangyo. 왜 그러냐? Sa dihang gipangutana siya sa mga tao, iyang gipasabot nga gusto niyang ipahibalo sa uban nga bisan ang usa ka bayanihong mananakop sama kaniya, miabot dinhi sa yuta nga walay dala o kinahanglang mobiya nga walay dala. Mga igsuon, kini ang kinabuhi dinhi sa kalibutan. 그런데 뭔가 Bisan pa ni Ana, daghang mga tao ang nabihag sa usa ka talanawon ug naghimo sa mga binuang sama sa pagsalikway sa langit nung panimalay ug pagbuhat sa mga butang nga modala kanila ngadto sa impyerno. Apan, ang Dios naluoy nining mga tawhana. 오늘날 우리에게 Gitudluan niya kita sa dalan sa pagsulod sa gingharian sa langit o gisuko kita sa pagsangyaw niini nga balita ngadto sa mga wala mahibalo. 말씀을 다 전하. Dili ba kini kabubuton sa Dios alang kanato? 우리 하나님의 뜻 아니겠습니까? Atong tanawon ang usa pa ka bersikulo sa basahon sa Revelation chapter 22. Revelation chapter 22 verse 17. Ang espiritu ug ang pangasawunon miingon, dali ngari, ug ang tanang nakadungog paing na usab, dali ngari. Duol kamong giuhaw ug katong may gusto, inom sa walay bayad nga tubig nga naghatag sa kinabuhi. Ako si Juan, nagpasidaan sa tanang nakabati sa mga propesiya nga aniya nining libruha. Ang magdugang niini, dugangan usab sa Dios ang ipahamtang kanila nga mga katalagman nga gisgutan nining libruha. O kang magkuha sa mga panagna nga niya dinhi, kuhaon usab sa Dios ang iyang bahin sa kahoy nga naghatag sa kinabuhi, o ang iyang bahin sa balaang syudad nga gisgutan dinhi nining libruha. 제하여 버리시리라 하고 있습니다. Kung sundon nato ang mga pagtulunan sa Biblia, dili ba kita makabalik sa langit ang atong yutang natawhan? 고향 아니겠습니까? 천국을 다시 Atong ibalik ang gingharian sa langit ug makadawat sa kaluwasan pinagi sa kapasayloan sa mga sala. 나라의 왕 같은 제사장으로 Mahimo kitang harianong pagkapari sa langit, diin wala na'y kamatayon, kasakit o kasubo. 슬픔도 Ang walay katapusan nga kalipay lamang ang nagpadayon didto. 복만이 Ang Dios muhatag kanato sa ingon niya nga kalibutan isip usa ka kabilin. 주시겠다고 했습니다. 그 Aron makasulod niya ng kalibutan na, dili ba kita karon nagsunod sa mga pagtulunan ni Kristo? 하고 있는 것 아니겠습니까? Karon, kinahanglang luwason nato ang dili mahihap nga mga tawo nga wala mahibalo bahin sa maong kalibutan o sa katuyuan sa kinabuhi. 구원시켜야 되겠습니다. Mao kini ang hinungdan ngano nga kami naningkamot pag-ayo aron makompleto ang pag-ebanghelyo sa kalibutan karong tuiga. 있는 것입니다. Dapat natong isangyaw ang mayong balita sa tanang mga katawhan. 이 기쁨의 Na ako'y lugar nga atuan. Ang akong panimalay mao ang gingharian sa langit. 나의 Ang akong amahan mao ang Dios ansanghong, ug ang akong inahan mao ang bagong Jerusalem nga langit nung inahan. Ang akong tinuod nga mga sakop sa pamilya anaa sa Sion. 가족이 여기에 다 모여 있었고 Kinahanglang makugihon ta sa pagsangyaw sa mga tao aron silang tanan makaamgo niini. Kinahanglang sultihan nato sila ang atong kinabuhi dili matapos human sa 70 o 80 ka tuig. 세계로 Aron kita madala ngadto sa kalibutan sa kinabuhing dayon, gitudluan kita sa Dios sa pagsaylo, sa bag-ong kasabutan, ug sa pito ka mga kasaulugan sa tulo ka higayon. Siya naghulat ka nato sa Sion. Dili ba angay natong tultulan ng uban ining paagiha? 안 되겠습니까? Dili kami mga latagaw. 자들이 아닙니다. Kabalo kami kung asa kami padulong. 있습니다. Kami mga magpapanaw nga nagbisita niining yutaa. 외국인이요. 나그네들입니다. Mao kini ang gisulti niadto nga dunay pagtuo samtang nagpuyo dinhi sa yuta. 왔다고 했습니다. Walay bisan usa ka katigulangan sa pagtuo ang mingon. Kining yutaa mao ang akong walay katapusang puloy-anan. Magpuyo ko dinhi hangtod sa kahangturan. 이곳에 Dili ba kini nagpakita nga ang katawhan dili kinahanglan nga magpabili nining yutaa sa walay katapusan? 다 가지 Dili ba ang tanan mobiya nini nga yuta sa katapusan? 않습니까? Bisan ang iladong mga presidente, iladong mga negosyante, ug tinamod nga mga scholar mibiya nining kalibutana. 떠나고 있습니다. Sa dili madugay,
kita mausab sa kalit pinagi sa himaya ni amahan o ginahan ug mobalik sa atong langitnong puloy-anan. 천국 고향으로 다시 돌아갈 날 Kini nga adlaw dili layo. Tungod kay ang gingharian sa langit haduol na kaayo, atong susihon pag-usab ang atong lana sa pagtuo ug magkinabuhi isip langitnong mga anak hangtod sa katapusan aron makadawat kita og pagdaig ug himaya gikan kay amahan o ginahan. Maayo kayo ang imong gihimo. Maayo kayo ang imong gibuhat. 영리해 주시기를 부탁드리겠습니다. Gihangyo ko kamong tanan sa pagiya sa tanang kalag ngadto sa paghinulsol ug sa pagsulod sa gingharian sa langit nga magkauban. Gusto na kong tapuson ang sermon karong adlaw. Daghang salamat.